mga inahan, kahibalo ba ka sa mga sakto ug dapat buhaton kung magpasuso? Dapat kahibalo kamo, ilabi na sa mga bag-ong inahan. Moong paminaw kamo og sabta kining among video kabahin sa saktong pamaagi sa pagpatutoy. Unsa ang pagpatutoy? Ang pagpatutoy mao ang proseso sa pagpakaon sa gata sa inahan ngadto sa iyang masuso. Direkta man gikan sa gata sa inahan o pinaagi sa pagpump sa gata sa inahan hangtod sa pagpainom niini sa bata. Unsa ang breast milk? Mao kani ang gata sa tutoy sa inahan mamahimong direkta ipainom sa bata o pamaagi sa pagpump. Colostrum ang tawag sa unang gatas nga mahimo sa inahan sulod sa 90 ka oras gikan gipanganak ang bata. Ginatawag kini og liquid gold sa mga doktor tungod sa deep yellow nga color niini. Nganong importante ang breast milk? Importante kaayo ni siya kay puno kini og mga nutrina ug mga antibodies. Mo kini sila ang magprotekta sa inyong mga anak gikan sa mga infections. Ang gata sa tutoy sa inahan maupod ang pinakaluwas ug limpyo nga mainom sa bata. Ginapaligon po niini ang immune system sa inyong mga anak nga magpalikay sa lahi-lahi nga mga sakit. Mas bright ang bata kung gipatutoy gyud. Mas minus po ang tsansa sa diabetes, overweight o obese sa pagkadako niini. Dili lang ang anak ang makakuha benepisyo. Ang inahan pod, ang inahan nga nagpasuso kay mas naigamay tsansa sa risgo sa breast cancer o ovarian cancer. Unsa ang exclusive breastfeeding? Mao kini ang pagpatutoy sa bata sa gatas sa mama ug wala nay lain. Dili kini paimnon og tubig. Dili pud kini pakanon og bisag unsa. Gatas ra jud. Kanusa kini buhaton sa bata? Ang exclusive breastfeeding kay angay buhaton sa bata nga edad og 0 to 6 months old. Sa kini nga edad sa bata, sakto lang ang nutrina sa gatas sa inahan nga makasustenir sa iyang pagdako. Unsa ang complementary feeding? Mao kini ang pagpakaon sa bata og mga pagkaon nga ipare sa gatas sa mama. Gikinahanglan kini kay dili naman kasaigo ang nutrina gikan sa gatas sa mama, gumikan sa pagdako sa anak. Maong atong suportahan og masustansyang pagkaon ang atong anak. Hinumdumi, magkadako ang bata, magkadako pod ang nutrina nga gikinahanglan ini. Kanusa sugdan ang complementary feeding? Ang complementary feeding angay sugdan kung mutungtong na og 6 months ang bata padulong 24 months o 2 years old. Mga klase sa complementary food. Una, kini mao ang mga halimbawa nga complementary food para sa bata samtang padayon pa sa pagpa-breastfeeding. Mao kini ang mga pagkaon nga makatabang sa pagpahimulos sa ilang nutrisyon ug kahibalo sa pagkaon samtang pagtukod gihapon sa ilang immune system. Para sa bata nga nagkaedad og 6 ka buwan, kada duha ka adlaw pakauna og malapot nga lugaw, 2 hangtod sa 3 ka kutsara. Para sa bata nga nagkaedad og ika-6 hangtod 8 ka buwan, kada adlaw pakauna og lugaw nga may kalabasa, 2 hangtod sa 3 ka kutsara, lugaw nga may malunggay, tunga sa tasa, ug lugaw nga naay piniritong isda, tunga sa tasa. Para sa bata nga nagkaedad og siyam hangtod 11 ka bulan, kada 3 hangtod 4 ka adlaw, pakauna og lugaw nga may munggos, sayote ug saluyot, tunga sa tasa. Papaya nga gidugmok, tunga sa tasa. Lugaw nga may kalabasa ug pritong isda, tunga sa tasa. Kalabasa ug repolyo nga supas, tunga sa tasa. Pwede sa tatagan og snacks ang bata, 2 ka beses sa usa ka adlaw. Para sa mga bata nga nag-edad og 12 hangtod 23 ka bulan, pakanan sila og ginisang gulay, usa ka tasa sa kanon ug tunga sa tasa sa sudan. Hiniwa nga saging, usa ka tasa. Tinunoang kadyos nga may kalabasa, usa ka tasa sa kanon ug tunga ka tasa sa sudan. Hiniwa nga itlog, usa ka tasa. Ug sinigang na manok, usa ka tasa sa kanon ug tunga ka tasa sa sudan. Sa pagpamatuod nga mas maayo ang breast milk kaysa sa powder formula milk, atoa kining itandi. Ang breast milk kay sayon ra hilison, naapo ni siya mga lysozyme o mga antimicrobial agent. Dili pareha sa powder formula milk nga lisod siya hilison, wala pod siya lysozyme. Unya, makakos pagyud siya og allergy. Ang kabintahaan sa breast milk kay wala siya allergy
sa milk protein sa mga tao. Ang breast milk na ay antibodies o immunoglobulins, samtang ang powder formula milk wala ang mga niini. Makatabang kini sa pagtubo o sa pagdevelop sa utok ug lawas sa bata. Maprotektahan pod ug mabakusgan ang immune system sa imong bata. Ang breast milk mas maabsorb ilabi na ang iron, zinc ug calcium. Sa powder formula milk, dili kini dali maabsorb. Ang breast milk nagdepende sa diyeta sa inahan. Ang powder formula milk wala. Kini nagtabang sa pagpalig-on sa digestive system sa masuso. Mga mama, dapat gyud padug-abon ang bata inig kahuman og patutoy. Usa ka importante nga bahin sa pagpatutoy sa usa ka bata mao ang pagtug-ab. Ang pagpatug-ab sa bata makatabang sa pagtangtang sa pipila ka hangin nga kasagarang matulon sa mga bata panahon sa pagpatutoy. Unsay mga bating epekto kung dili ninyo mapatug-ab ang inyong mga bata? Kung ang bata dili makatug-ab, ang natanggo nga gas o hangin sa ilang tiyan makahatag kanila og sakit sa tiyan. O gani, maglisod sila sa pagkatulog. Nagpataas usab kini sa tsansa sa ear infection ug aspiration pneumonia. Pasabot niini kay ang gatas mubalik sa agianan ug mulahos sa baga sa bata. Ang bagong gipump nga gatas pwede ibutang sa una, sa temperatura sa kwarto 26 degrees Celsius o mas bugnaw hangtod sa 4 ka oras. Ikaduha, sa refrigerator hangtod sa 4 ka adlaw. Ikatulo, sa freezer hangtod sa 6 ka bulan mao ang labing maayo o 6 ka buwan hangtod sa 12 ka buwan kay pwede pa. Aron dali ni nato mahinumduman, aduna kitay mnemonics sa breastfeeding. B. Best for babies. Pinakamaayo para sa mga masuso. R. Reduces the incidence of allergies. Nagbino sa tsansa sa allergies. E. Economical. Libre kini ug dili mapalit sa gawas. A. Antibodies. Mga protina nga nagprotekta sa lawas gikan sa mga virus. S. Sterile and pure. Limpyo og luwas. T. Temperature is always ideal. Permi sakto ang temperatura niini. F. Fresh. Presko ang gatas nga gikan sa inahan. E. Easy once established. Sayon kung nasugdan na. E. Emotional bending. Napalig-on kini sa band sa inahan ug sa anak. D. Digested easily within 2 to 3 hours. Dali mahilis o matunaw. I. Immediately available. Mainom dayon kini sa bata. N. Nutritionally optional. Optional nga nutrisyon. G. Gastroenteritis reduced. Nakapaminos kini sa gastroenteritis. Ang gastroenteritis usa ka hamubo nga sakit nga gipahinabo sa impeksyon o paghubag sa digestive system. Importante pod nga makahibalo mo sa tsek. P. Tama. Pinaagi sa direkta nga panag-uyon sa panit sa inahan og baby human sa pagkatawo ug pagsugod sa pagpasuso sulod sa unang oras sa kinabuhi. S. Sapat. Pinaagi sa pagsiguro nga sakto ra sa usa ka semana ang gatas sa inahan ug ang pagpahibalo sa mga inahan nga mas mudaghan pa ang inyong gatas kung permi mo nagpasuso sa inyong anak. EK. Eksklusibo. Pinaagi sa paghatag lamang og gatas sa suso ug way lain nga likido sa bata sulod sa 6 ka buwan. Ang gatas sa suso adunay tanang sustansya na kinahanglan sa bata. Unang kabuan human niini kinahanglan hatagan ug angay nga makomplementaryong pagkaon samtang nagpadayon sa pagpasuso. Unsa ang mga saktong pamaagi kung magpatutoy? Una, ayaw buhata ang scissors hold. Kini makasakit sa tutoy ug makadisrupt sa agos sa gatas. Ikaduha, ayaw patutuya ang anak sa atngal ra. Apilon ug pasupsop ang brown nga dapit sa atngal o gitawag og areola. Ikatulo, dapat pagawas ang simod sa bata nga nakahapa sa tutoy ug wala nakatago o gipaak. Ikaupat, patutuyon gyud ang bata kada 2 to 3 ka oras. Kalima, bisag natulog kini, dapat pukawon para makatutoy. Ikaunom, puli-puliha ang pagpatutoy sa suso. Kung usara ka suso ang ginagamit sa pagpatutoy,
Mag-cause kini og pagngolngol niini. Importante nga makahibalo mo sa mga posisyon sa pagpatutoy. Ania ang pipila. Una, the cradle hold. Ang cradle hold mao'y dili hingpit nga popular nga posisyon sa pagpasuso. Mao kini ang posisyon sa inahan kung magpa-cradle hold. Ikaduha, the reclining hold or laid back hold. Ang natural nga posisyon kini pwede gamiton gikan sa unang pagpasuso. Mao kini ang posisyon sa reclining hold or laid back hold. Ikatulo, the side-lying hold. Ang side-lying position, maayo kaayo kung kapoy ka na o gusto nga magpasuso samtang naghigda. Usa ka natural nga pili alang sa pagpasuso sa gabii ug kini usab makatabang sa mga nanay nga nanganak through C-section. Mao kini ang side-lying position. Ikaupat, the football hold. Maayong posisyon usab kini para sa pagpasuso human sa cesarean section kay dili direktang nagasandig ang baby sa imong tiyan. Ikalima, the cross cradle hold. Kini nga posisyon nagahimo nga masayon nga makita imong nipple ug baba sa imong baby. Og kay gikoptan man nimo ang ulo sa imong anak, mas makakita ka og makontrol nimo kung sakto ba ang pagtutoy sa imong anak sa imong tutoy. Inom dumi, breast milk is best milk. Malit tayong pagpatutoy, mga inahan.